Good morning. Itadakimasu. Good morning. Maadjong adlaw ninyong tanan. So for today's video is magtry na butag Ilocos empanada for the second time. As you can see here, ano siya lumboy tanawa. Actually harvest lumboy. See? Oh my god, lumoy kaayo guys. Let me try. Papa ko mamahaw. Wala bumilipang ko ang papa ang gipang balik medyo puno kaayog lumboy datag pinakalumboy. Apple. Look at that. Look at me. Actually harvested. See? Daghan pagig kaayong matigom sa kuan, katay na talini siya. Oh my god, so huge. Maadjong adlaw ninyong tanan og welcome back to my channel. So kung wa pa ka ni subscribe sa awang channel, please like and subscribe kay para updated ka sa mga susunod na video. Ayaw nyo, di ba? So for today's video is magluto na po ko og Ilocos empanada for the second time kay pag-agi nagluto naman ko ani. Nasa Facebook no na siya gipost. So kung gusto mo mutan-aw pud sa akong mga other videos to other channel, you can also follow me on Facebook, Miss Cynthia gihapon na. So like and share gihapon. Di ba? So katong nagama ko ni first time, it was really my first time jud. So ako kay bag-unsa joy lasa sa real Ilocos empanada. So gifeel ra nako nga mao na jud to siyang lasaha. So daghan man zamog nagigama og Ilocos empanada dito sa TikTok, so gipangkapikat ra na to. Unsa the rest is history. So gifeel ra gano nga murag mao na jud nila lasaha sa Ilocos empanada ba. So first thing first nga gibuhat man is naglata ko daan og munggos o arang pagkalataa jud siya day. Unya sunod is magmix sa tadaan sa kaha og 2 cups of water, pero wa sana siya gihurot ang 2 cups unsa magic sarap, unsa paminta, unsa uwil o busa nimo siya itak-ang sa kadyo, i-mix nimo ana sa sawiti pang pakolor. Nya pagkahuman ana itak-ang na nimo sa kadyo nya huwato nimo og mubukaw. O di ba? So once mubukaw na siya, anha pa nato ibutang ang ato ang measurement nga 340 grams nga rice flour. So wa sa no gihurot ang 340 grams jud no gipa parang giunti-unti no siya kay para makontrol na ho ang consistency nga gusto na ho. O di ba? Kuya was consistency. Kay syempre wa beta kay baw sa consistency no. Prebe nas mga laki nga di na to mahibaw-an nga wala na siya consistency charis. Sa wala na siyang gikumot-kumot no kay para makita na jud no ho og unsa mao na ba jud nga consistency ang gusto niya. Kung gusto basa-basa pa agkatong 340 grams ibutang na no tanan kay para kontrolado nimo ba gibutangan ako na siya oil para mas more bitaw murag mag-oil jud siya. Unya after ana gikuskus na no ang kapadyas kay magkinahanglan man tag kapadyas ato man siyang i-mix sa munggos unja. So green nga kapadyas ni sa hilaw padung na gani siya mo hinog nya giasinan ra no na siya kay para mugawas gyud ang excess water sa kapadyas. Wow, di ba? Kay para dili magtubig ang ato ang feeling sa Ilocos empanada unja. So idzabura nang tong excess water sa kapadyas unja gaad-ad na pug kuog kanang mga panakot para sa atong gitawag nga vegan longganisa. Pero kay bukong vegan ba jud vegan nga lugar di kay vegan. So, sana longganisa gani no karne no nahimo na nung vegan sa gibutangan ra nako na siya og kanang katong sinilihan bitaw nga sukang tuba na mo tuyo og kanang kama nya gibutangan siya ahos og kanang sili nga after ana is awan na siyang gigisa sa kaha. Diba? So kani makaingon jud ko nga lami jud ni awang Ilocos empanada this time kay ako jud gagama sa kuan sa longganisa kay katong longganisa no sa first time nung gama is pinalit ra to sa kanang normal ra bitaw nga longganisa pero kani this time ako jud gatimpla ani. So makaingon jud ko nga lami jud ning awang Ilocos empanada this time charis. So naluto na nga tong longganisa. So prepared na. Sunod is ato na pong i-mix ang kapadyas nga kinumutan nato unya ibutang ang ato ang munggos nga gilatan. Unya sunod is timplahan nato uni. So kaning gitaktak na aning gibutang nung timplaan na is salt and pepper na sa nga pinalit pa jud na sa Japan nga paborito jud na no. Unya sunod is ato ani siyang magtawag ani
magamit ra ko og ziplock kung asa na ho tawag aning pormahon ang porma sa Ilocos empanada nya gibutangan ako siya og oil kay para dili jud mutapot ang do sa atong Ilocos empanada. So giround lang nako na siya sa ako ang pad, busa nako siya giruling pin unya gibutangan na nako siya og kapadyas, gibutangan og kanang tawag aning giniling unsa gapainit sa day ko og oil di ay busa no gihuman ning awang Ilocos empanada kay para iniglimin so gani iniglukot na to sa Ilocos empanada init na ang oil niya itagak na to dazon kay di po di na to unsa-unsaon ni kay trailing ra ba mo ni magbutang taog itlog kay mudagan mudakinas ang itlog so manang dapat jud iniglukot nimo sa Ilocos empanada itagak nimo dajon siya sa oil kay mo siya ang pinaka trailing nga part nga murag makasayaw gazug ko inigbutang di ba so after ana so tama imo ra gubong i-feel nga naluto na si Zack kay syempre naluto naman ang gisod nato sa Ilocos empanada. Unja igo na murag maluto lang jud ang do bitaw sa Ilocos empanada. Ana o di ba? Mo nang ato mo na siya ang kuan signature sa Ilocos empanada color orange jud siya. So sakto ra jud atong pagka orange pero gusto jud kog mas orange pa jud nga kanang matupngan jud nato ang quick ba. Di ba? Unsa karon gabutang na pugog balik ilingin ra na sa kay arong nya kaning itlog di ay awan ang gikuha ang egg white kay murag medyo mako ra jud ni atong itlog nato so gikuha ra na kong egg white o gipabilin ang egg yolk og ato ra na siyang gipalabzan og kanang plato kay mo na siya musil sa atong Ilocos empanada og ibutang na dajon sa oil. So control ra dyan sa kadso no kay labi na kay dili no kontrolado ning kadso. Aw mao ni giingong i-feel mo lang. Inana jud ang pagluto day. So naluto na tong Ilocos empanada pak. See that girl. She knows I'm watching. Itadakimasu. Ilawan sa nato nga white sauce. Crunchy. Crunchy siya guys. May kayong tuluam. Yeah, dako. Okay. Lamian this time. Pero murag. Mama. Tangi anang. Wow. Kay mana naman tagpamahaw/paniudto pero magluto gyud pugog para paniudto. O di ba? Pero makabusog na to si Zakay. Rice flour ba to si Zano? So bugas to siya guys nga gigaling nga nahimong flour. O di ba? So atong lutuon na pud karon since ang Ilocos empanada is a Ilocano dish, so magluto pud ang other Ilocano no kay mga lamian bipin mga sudan og mga Ilocano. So atong lutuon karon is igado so sa atoa pa mura ni siya og inatayan. So first nga gibuhat no ani is nagmarinate ko og kanang unod tenderloin. Gimarinate ra nako siya og suka, toyo ug liquid seasoning. So awara to siyang gislice og pinatag-as. So pinatag-as ang atong atake para sa igado karon. So nag-add ko anang mga panakot, ahos, sibuyas, unza para sa ato ang gulay magamit ta og patatas og carrots. So sliceon ra gihapon nato ni og pinatag-as kay mo may iyahang kuan, mo may giingon sa kuan sa recipe, di ba? Narago po di mo o gusto jud mong iskwiron o pero minudo na po na siya. So kani nga to ang lutuon karon murag mo silingan ra jud ni mga minudo. Ang kalahian lang ani ang pag-slice, di ba? Charis. Unya mga other ingredients ay mag-need po ta og bell pepper. Unsa patong need og atong pinaka main ingredient is ang atay kay syempre mo beni dinhi siya matawag og igado kung way atay. Tawagon lang nato ni siya og adobo, di ba? So ato ra pong gislice og pinatag-as ni atong atay no. So dili kay kumukaon jamo jud og atay. Ug na gini sinugbang atay, murag ipadaplin nako ang atay. Unsa karon atong gibuhat ani is ato alang murag gibabad og kanang mga 5 minutes ning
ning atay. Unja sunod is ato ang gigisa ang gulay katong patatas, carrots, mga bell pepper. So mura lang na siya half cook ba. Nya after ana isunod na po natong half cook is ang atay na pod nga ato ang mura gi marinate sa suka og mga 5 minutes. Nya half cook ra pod ni siya kay para dili mo tuskig. Kabantay mo anang tigkaon man jud pug kuog kanang minudo or mga inatayan. Pag naa gani atay murag dili kay nako mapansin ang atay ba kay mura mo ko siya mapansin ako dazo ng atay kay mura mo ko siya mutuskig. So kani ani mo makita nga mura lang jud unod ang atay. So next ana sa naluto na tong kuan gibutang na no ang atay, gibutang na no ang gulay, gitimplan, gibutang ang liver spread tanawa oh. Di ba? Dili na mo mapansin ang atay no. Kay mo na siya igado, di ba? Kay mukaon manggugkuog ka ng tawag aning sinugbang baboy unya nay mga atay-atay makita gid nako ang atay jud ni pero syempre ang puniton jud no katujong baboy nga unod unsa ang katong maskara diba so dili jud unang priority ang atay pag mga inatayan pod ari lang ko sa sabaw-sabaw porang ipadapli na hong atay pero kani napapakaon jud ko sa atay ayaw tay so karon kay magluto na putag para kanang tawag ani para panihapon o di ba pero unsa to ang giingon ganiha panihapon or paniudto kani laging mag voice over no so una nung gibuhat is ang gilat-an ag katong maskara so murag maoranes ato ang procedure sa ato ang gibuhat nga sisig no if kita mo sa ang previous video so maura jud ni sila gamay ra jud sila difference so gilat-an ra no ang maskara unza together with sibuyas ahos o dahog laurel man siguro to unya sa nalata na naluto ng atong maskara wala lang siyang gipatuan na kay ito natang sugbaon so maura jud siya so gaad-ad na pug og mga panakot sibuyas luya unsa sili ang pinaka main ani highlight na to nga ingredient ani is kaning sili kay para mo pop up siya dapat hanghang jud ni siya maura jud pud ni siya sa sinugba unsay may kalahian la sa sinugba ang kalahian nila na ani siya mayonnaise maura jud kay sugbaon man nato ni siya unya timplahan pud og suka so maura gyud di ba unsa gaad-ad na putag mga luya sunod is isugba na nato ang maskara maura jud tanan unya ang sisig pud ang naka-difference sa sisig is igisa na to ang kuan mga panakot igisa na to ang katong kaning mga sinugba so smoky feeling ang sisig kani after natong gisugba dili na ni siya gisahon diretso na nato ni siyang timplahan sa ato ang panaksan jud gamay ra man ang panaksan unja giad-ad na natong pinatag-as na mga gipangsugba natong karne unya ibutang ra nato ag katong mga panakot nga gipang ad-ad nato unsa limonsito unya ang gitawag ani ni nakalimot to kog ingon no ang tawag ani nga dish is dinakdakan dai ni siya so unsa may kalayan sa dinakdakan og sinugba ang dinakdakan naa adyo ang original dinakdakan naa adyo ni siya utok kay wa man tay utok ayaw tok gibutangan lang nato ni siya og mayonnaise no pero dapat jud na adyo ni siya utok kay dinakdakan gani pero kung kabog dis adyo ni siya nag-originate sa Ilocano ba or Kapampangan o kamo nay bahala maglalis diha basta kay ingon sila Ilocano daw ni so nang mga una ta kay naluto na ato ang para hapon o mana to and that's it this is Miss Cynthia so thank you so much for watching my videos even though nga murag tagdugay jud tatig upload pero nagpaabot jud mo so I love you jud ninyong tanan hurot-hurot wow so muna to don't forget to like and subscribe and that's it this is Miss Cynthia amen amen amin ba kaon ba yung